atong giton-an atong niaging Domingo kasi na kay nung Great Tribulation. Ngano man nga ato mang gibalik gyapon na pagisgot tungod kay ang atong panahonan di na gyud ikadinay nga kita di ay gyud ta nag-ungaw na ang atong panahon sa maong panghitabo. Ang pagbalik sa atong buhay nga Dios sa pagkuha sa mga balaan ng matarong aduol na. Ang Biblia nagasulti nga sa dili pa moabot ka na na unyay dakong pagbiya sa maong pagtuo. Falling away first. Diya sa falling away first, mubalik ang Ginoo tapos niya na mubanos din ang dakong kasakitan. Unsa man ang mahitabo sa dakong kasakitan sa mga tao nga dili padala o masakgaw pinaagi sa gahom sa Dios alang sa iyang pagluwas dadtong iyang mga pinilig o mga tinawag o kasaligan. Gipalili niya na ang mga paghitabo aron ang mga tao mahadlok ng malisang. Galiman kag wala pa ma-record sa tibuok history. Sukad natukod ang kalibutan ang mga kasakitan. Niaging semana, bisinati ta og kabalaka tungod sa kalamidad nga miabot. Karon ang Cebu, wa pa sila kuryente, part of Cebu. Wala sila tubig, disod sila sa ilang kanonon. Ana, dunay tribulation nga niabot, kasakitan, but not great. Daily tribulation, appeal na siya sa atong kinabuhi. Ang maong kasakitan, ang maong problema, pagsulay, katalagman, nga moabot sa kinabuhi sa tao, mao kana ang pagpalili, pagsukod, kung hain ka, hain ang imong pagsalig. Hain ang imong pagtuo, kung kinsa ang imong saligan. Doon nagyoy imong dangpan. Mga tao nga hopeless sa mga paghitabo nga miabot kalit. Ang ilang pagsalig, ang ilang paglaom nga maabtan silang ayuda. Pero ang Dios nagpasalig alang sa iyang mga katawhan. Kung wala ka magsalig sa Dios, ang imong pagsalig tuwa sa gobyerno. Tuwa sa mga tao nga magdala sa tabang makatagbo sa imong gikinahanglan. Kung maghisgot gani tag kalisdanan, kasakit na siya. Ang atong gipangandaman gawas ni anang maong mga panghitabo nga gipasidaan sa Dios kanang dakong kasakitan nga dili na maabot na. Atong lilion kung unsa man ang mga panghitabo aron ato na siyang mapangandaman. Malili na to kung unsa ang mga panghitabo. Dili lang kay kagutom rin niya moabot ni anak. Sa balay ni Jacob, tawag na sa Jacob's trouble. Dili lang sa balay ni Jacob, kundi sa tanan nga maabta niya anang panahon na. Kanang kasakitan sa Ginoong Hesus mismo ang misulti ni anak. Wala pa ma-record sukad sa pagkamugna sa pagtukod sa kalibutan. Batod pa, alaot itong mabdos. Mahiatla niya ng panahon na. Dili na siya basta-basta nga moabot. Unsa man ang atong mga chances. Nga dili na makaabot niya na atong paningkamutan at atong pag-alagad sa Diyos. Ang giingon dito sa Thessalonica, moabot ang kahayahay ug ang kasiguraduhan. Kaingon sila nga wala na, okay na. Pero sa kalit, kalaglagan. Sudden destruction. Makaingon ka nga, okay na. Siguro na taani. Ang atong kagalingon, secure na. Sa imong inadlaw, sa imong ugma, o sa imong estado, sa imong pagpamuyo. Naa na secured na. Isa lang kabutan, moabot ang kalit nga kalaglagan. Thessalonians 5:3. Oh. Sa diha nga ang mga tawo magakanayon, ania ang kalinaw ug kasiguruhan, sa kalit moabot kanila ang pagkalaglag maingon sa pagbati sa kasakit nga moabot sa babayi nga talianak ug sila dili makaikyat. So, ari sa Dios magsugot. Kay kamo na sayod na pag-ayo nga ang adlaw sa Ginoo moabot raon niya sama sa kawatan sa kagabion. Sa diha nga ang mga tawo magakanayon, ania ang kalinaw ug kasiguruhan, peace and security. Sa kalit moabot kanila ang pagkalaglag, sudden destruction.
Hapit mo kapatikim ba? Daliman ka kalinaw o kasiguruhan. Kuntinto na kay mga tao niya na. Niya, walay kagubot. Kay nga no, linaw gud. Asa ka mo to. Enjoy ka nga naman. Linaw. So mauna mabati sa mga tao. Peace and security. But dunay sudden destruction. Sa kalit lang. Maabot kanila ang kapagkalaglag. Maingon sa pagbati sa kasakit nga moabot sa babae nga talianak. Og sila dili makaikyas. Walay makaikyas og sila dili makaikyas. Ang na-feel sa babae nga magbati sa den talianak siya, makabungog ang kasakit. Dos ti salita, dos. Nga, dili yung kamo makuyawan, pagdali ni makulbaan. Bisan pinagi sa espiritu o sa pulong, o pinagi sa sulat sa pahayag, nga daw kami mao ang nagaingon. Nga ang adlaw sa Ginoo ani ana. Ayaw kamo pagpalimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi, kay kadtong adlaw dili pa mabot hangtod nga mahitabo una ang pagsupil ug ang pagtunga sa tao sa kalapasan ang taong pagalaglagon. Nga magasupak o magapahitaas sa iyang kaugalingon batok sa tanang ginatawag og Dios ug bisan unsa nga ginasimba. Nga tungod niya na siya magapahigayon sa paglingkod sulod sa templo sa Dios ug magapahayag nga siya Dios. Dili ba ninyo mahinumduman nga sa diha pa Uban uban kaninyo. kaninyo gisuginlan kuman kamo niini. O kamo nasayod na unsa karon ang nakapugong kaniya aron nga unya na siya igapadayag sa panahon nga gitagal kaniya. Kaya ang tinaguan sa kalapasan gipakalihok na. Mao lamang nga ang nagapugong niini karon magapadayon sa pagpugong hangtod nga makuha na siya. Ug unya ugaling ang masupilon igapadayag na ug pagapatyon kini sa Ginoong Hesus pinaagi sa ginhawa sa iyang baba ug pagalaglagon kini pinaagi sa pagpadayag sa iyang pag-abot. Gipalili na daan. Givyo na daan ni Ginoong Hesus. Givyo po daan ni Apostol Pablo. Nga si Ginoong Hesus niingon, makabati mo kamo og linog, kagubot, gubat, kamatay, dili pa na mo oy kasakitan. Sinuganan pa na. Gira! Nasod, batok, nasod. Gingarian, batok, gingarian, naana na. Dili pa na mao. Kana, sinugdanan pa na siya. Kung sabay sabot ang adlaw sa Ginoo ania na. Ania na, gipadayag na niya. Kung siya magpadayag na, ayaw ka mo pagpalimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi kay kadtong adlaw dili pa moabot hangtod nga mahitabo una ang pagsupil o ang pagtungha sa tao sa kalapasan ang tawong paglalaglago. Ang pagbalik sa Ginoo muani siya og kahuman ni ana mubanos dayon ang pagpadayag sa tao sa nga gitawag og tao sa kalapasan. Mauna na siya magsugod na ang kalisdanan. Dakong kasakitan. Based on the prophecy of Prophet Daniel, the formation of the 10 kingdoms and the rise of the Antichrist bringing on that tribulation. Doon ay mga napulo ka mga gingharian nga motungha. Usa diyanang manapulo ka gingharian mo kana ang mutindog, ang mauhawon, ug mao kana ang muhari ni anang panahona. Basa ta sa Daniel, Kapitulo 7, versikulo 1 hangtod 25. Ang pananaw ni Daniel sa upat ka mga mananap. Sa nahaunang tuig ni Belshazzar nga hari sa Babylonia, si Daniel may usa ka damgo ug mga pananaw sa iyang ulo diha sa iyang hidaanan. Unya iyang gisulat ang damgo ug gisugilon ang katibuk-an sa mga butang. Si Daniel bisulti ug miingon, ako nakakita sa akong pananaon sa gabii ug ania karon ang upat nga mga hangin sa langit ning putaw sa dakong dagat ug migula gikan sa dagat ang upat ka mga dagkong mananap nga nagkalain-lain in ang usa ug usa. Kanang upat ka mananap mao kana ang four emperor. Four kang kiror na siya sa una. Nga ang katapusan na nga kang kiror mao ang Rome. Babylon, Persian, Greece, Rome. Upat ka mananap gani kangkir sa tibok kalibutan. Ang nahauna sama sa usa ka leon ug may mga pako sa agila. Nakita ko hangtod nga ang mga pako niya giibot. Ug kini gialsa gikan sa yuta
o gipatindog sa usa ka tiil, sa duha ka tiil sama sa usa ka tawo ug ang usa ka kasing-kasing sa tawo gihatag niini. Mm. Ug aniya karon ang laing mananap ang ikaduha sama sa usa ka oso ug mibangon sa usa niya ka kilid ug diay tutulong ka mga gusok sa iyang baba taliwala sa iyang mga ngipon. Hmm? Ug sa ingon ni ana sila miningon kaniya, bumangon ka, lamyon mo ang daghang unod. Sa human niini nakita ko ang lain na usab. Og aniya karon ingon sa usa ka leopardo nga diha sa iyang buko-buko ang upat ka mga pako sa usa ka langgam. Ang mananap may upat usab ka mga ulo ug ang gihatag kaniya. Sa tapos nini nakita ko sa mga pananaw sa kagabion og aniya karon ang upat ka mananap makahadlok ug mabangis ug gilabihan gayod pagkakusgan ug kini may dagkong mga ngipon nga puthaw. Siya milamoy ug mikunis-kunis ug miyatak sa salin sa iyang mga tiil. Og kini lahi sa tanang mananap nga nang giuna kaniya. Og kini may napulo ka mga sungay. Ako nagtulutimbang tungod sa mga sungay. Ug aniya karon may migula kanila nga laing sungay nga jutay. Nga sa tubangan niini ang tutulo ka mga unang sungay giibot hangtod sa mga gamot. Ug aniya karon niining sungaya dihay mga mata nga sama sa mga mata sa tawo. Ug sa usa ka baba nga nagpamulong dagkong mga butang. Ako nagsudong hangtod ang mga trono gibutang ug ang usa nga mao ang tigulang sa mga adlaw milingkod. Ang iyang mga bistim maputi ingon sa niebe ug ang buhok sa iyang ulo sama sa lunlon nga balibo sa karnero. Ang iyang trono mao ang nagadilaab nga siga ug ang mga ligid niini mao ang nagasiga nga kalayo. Ang sapa nga kalayo migula og mibaha gikan sa iyang atubangan. Mga libo ka mga libo nga nag-alagad kaniya. Ug napulo ka libo, kanapulo ka libo nga nagtindog sa iyang atubangan. Ang paghukom gisugdan ug ang mga basahon gibuklan. Niadtong naa ako nagtan-aw tungod sa tingog sa dagkong mga pulong nga gisulti sa sungay. Ako nagtan-aw hangtod nga gipatay ang mananap ug ang iyang lawas gidugmok ug kini ihatag aron sunugon sa kalayo. Ug may tungod sa nanghibilin nga mga mananap, ang ilang dominyo gikuha kanila. Bisan pa ni ana ang ilang mga kinabuhi gilugwayan sa makadiot ug sa usa ka panahon lamang. Nakita ko diha ang mga panan-awon sa kagabion ug ganiya karon may usa nga miabot uban sa mga panganod sa langit nga usa nga sama sa anak sa tao ug siya miduol kaniya bisan pa ngadto sa tigulang sa mga adlaw. Ug ilang gidala siya kaduol sa iyang atubangan. Ug may gihatag kaniya nga dominyo ug himaya ug hingarian aron ang tanang mga katawhan sa mga nasod ug mga pinulungan manag-alagad kaniya. Ang iyang dominyo mao ang dominyo nga walay katapusan nga dili umalagi ug ang iyang gingharian mao kadtong dili mabungkag. Ug may gihatag kaniya nga dominyo ug himaya ug gingharian aron ang tanang mga katawuhan, mga nasod ug mga pinulungan manag-alagad kaniya. Ang iyang dominyo mao ang dominyo nga walay katapusan. Ha? Nga dili umalagi ug ang iyang gingharian mao kadtong dili mabungkag. Bisan pagpila ka buok mo nahari sa kalibutan, mo patigbabaw gyud ang gingharian sa Dios. Nakita sa pananaw ni Daniel, mo kadto ang mga nagdominyo sa kalibutan sa una. Ang Israel nahimo silang nabihag. Sa panahon niya sa kinabuhi ni Daniel, kini mga propeta, mga binihag ni sila. O kinilang siya si propeta Daniel, tungod kay manggialamon man siya, dili siya slave. As in, tungod kay siya, gihimo siyang cupbearer sa hari. Before imnon niya ang kupa, siya na ilaw, siya ilaw. Kaya kung ang kupa, nga dunay makadaot, una siyang madaot, hindi mamatay ang hari. Muna siya. Ingon niya ang trabaho ni Propeta Daniel, manggialamon man siya. Doon na siya kadlok sa Diyos. Di padayagan siya sa Diyos. Wala siya biyay sa Diyos. That's why, ang iyang pagpanagna, dahil mo sa propeta, dili pinaagi siya pananahon.
Dili pinaagi nga direkta nga ang pulong sulod niya kundi pinaagi sa damgo. Kining iyang damgo nahitabo na sa itiro naong sa yuta. Unsa may relasyon ni Daniel o sa pinadayag kalayo ni ana og distansya giat sa kapanahonan from Daniel up to the last apostle. Last apostle nga namatay kinsa man? Si Juan Tinigugma. Siya ang apostolis nga duol sa dughan ni Jesus. Og siya ang katapusang apostolis nga namatay. Iprito siya, gilabay siya dito sa Islas Patmos, pero abi nilang namatay, pero wa niya siya mamatay. Og diha gipakita sa Dios o gipasulat sa Dios kung unsa ang mga umalabot nga paghitabo sa naong sa yuta. Kining pinadayag, that's why gitawag og pinadayag kay wala siya matulog panan-aw ni kini. Whereas Daniel damgo. Lahi ang damgo, lahi ang pananahon. Og adto ta sa Daniel, damgo. Og adto ta sa pinadayag, gamata. Kadtong usa ka sungay nga miturok og mi-kick out, miibot sa ubang sungay. Apil ang ilang gamot. Gamay nga sungay. Maula to. Gamay nga gingharian. Motoy last sa ikaupat nga gingharian nga kang Kiros tibok-libutan. Kinsa man ang Roman Empire. Ug ang pangutana, natapos ba ang imperyo sa Roma? Wala may na record sa Biblia nga natapos. Nagpadayon diya po nato kani. Sasangbahin nga nagpadayon man ang Roman Empire, nagpadayon diha sa religious and politics. Bisan unsang mga kalihukan sa dinagkong nasod, dunay mga event. Present sila. Unsay mga protesta, unsay mga kuandya, present sila. Bisan unsay mga kanagkuang mga gatherings, naa sila. Kaya nag-ingon dito sa atong gibasa sa Daniel 12 nga ang kaalam sa tao muswag bisan pa ang yano nga tao tungod sa mugna sa kaalam sa tao bisan ang mga manggialamon magsalig na sa mugna sa tao dili na sa Dios. Oh, sasangbahin musulod na siya sa panggobyerno, misulod diya sa simbahan, misulod bisan asa sa eskwelahan. Sa atong panahon karon, gitawag tag last days or end times. Bisan kinsa nag-rely sa AI. Unsay imong kalibog, pangutana, motubag. Kinsa may gabugna na tao. Apil man na siya sa gitag na ni Propeta Daniel. Nga ang tao mongadtungan ni. Unsay ngadtungan ni? Nag-gathered of information, exchange of information. Hantod nga nagdako, nagtaas ang imong kaybalo. Ang kaybalo sa tao. Moabot sa punto nga mao kani ang kalinaw o kasiguruhan. Tungod kay naanatanan instant. Sa una sa gagbay pamiwa, kailang noodles. Pagkatilaw na mong noodles, na-addict yun mis noodles. Pero karon dalanag sa noodles. Walay 3-in-1. Naapay dragon, naapay sino, cappuccino. At nas gawas, cappuccino. Pero sa local, cappuccino. Cappuccino no. Tambos pasmo. Bugas. Pero karon instant. 3-in-1, naapay 15-in-1. Tungod kay ang kaalam sa taong gatubo. Tungod kay ni ata sa panahon sa hinapos nga kapanahonan. Lisod na kayo ang atong panahon karon. Kung imong lantawon sa kasulatan, ang pagsalig sa tao nabawas na diha sa pagsalig niya sa Dios. Ianas kasayon. Ang atong bandayanan kanang nagsalig ka na lang diha sa kasayon. Unsaon man nimo pagsalig sa Dios nga ang tanan nimong mga panginahanglan sa matag adlaw naaman sa kasayon. Ningon ang atong gibasa, ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsa. Kay kana na ang mga butanga limbong na aron ang imong pagsalig sa Dios mawala. Tungod kini atas kasayon. Kinsa may gipasidan ana kadtong mga tao nga nag-ila sa Dios.
kadtong mga tao labi na nga wala magila sa Dios ang ilang kalipay na diya sa kasayon. Convenient, very convenient. Unya naa na gyoy gitawag og humanoid robot. Mao na nga moay atong bantayan kay ni atas sa pakigbisog na ang tanan. Gusto kag malingaw nga ikaw ra usa na ka sa imong lawak. Gusto kag mukaon nga dili ka maglahago na pero wala ka masayo nga kanang imong gikuptan na monitor na ka. Once nga nag-online ka, kitaan ka. Expected na nga naapay mas labaw nga convenient nini. Ang atong mga gamit matag tuig do nag-upgrade. Ang pinakadakong training sa tao ang COVID. Nga kinahanglan dili ka mogawas imong panimalay. Mopalit ka, dili ka kapalit kung wala kay QR code. QR code. Dili ka kasod sa merkado, wala kay QR code. Og na kay produkto, di ka kabaligya kay wa man kay QR code. Maog gyapon na ni Res Biblia. Anino na siya sa marka sa mapintas nga mananap. Ang pagbati sa kasakit sa babaeng talayanak tungod kay ang tao gianad sa convenient nga pamagi. Wala na maanan og kalisod. Ang angay natong buhaton atong susihon aron ang atong pagkinabuhi dili mahimong kawad-an, dili mahimong masayang ang atong pag-alagad sa Dios. 17:8 pinadayag. Ang mapintas nga mananap nga imong nakita mao ang sa kaniadto. Pili ang sakaron. Ug mao ang muluba gikan sa bungaw sa kahiladman nga walay kinutuban. Ug mapadulong sa pagkalaglag. Ug ang mga na nagpuyo sa yuta kinsang mga ngalan wala may sulat sa basahon sa kinabuhi sukad sa pagkatukod sa kalibutan sila mahibulong sa pagkakita sa mapintas nga mananap tungod kay kini mauman ang sa kaniadto dili mao ang sa karon. Ang karaan dili ang bag-o. Ang yawa nga mao ang karaan dili bag-o. Karaan serpente. Kinsa ang nagtintal ni Adan o ni Iba ang serpente. Ang kaniadto mo na ang karaan. Ug ang mga tao sa una nga sinati sa karaan nga mapintas nga mananap mahingang ha kay dili ang mo-reveal ang bag-o kundi ang karaan. Usa ra mo yawa siya sa gihapon. Gikinahanglan ini Ang salabutan. salabutan nga may kaalam. Ang 7 ka buok ulo mao ang 7 ka mga bungtod nga niini nagalingkod ang babaye. Sila usab mao ang 7 ka mga hari nga ang 5 kanila nangapukan na. Ang usa mao siya karon. Ug ang usa wala pa Maiabot. nga sa maiabot na siya kinahanglan magapabilin lamang siya sa makadiyot. Ubahin sa mapintas nga mananap nga mao ang sa kaniadto ug dili ang sa karon. Kini siya mao ang ikawalo apan ila siya sa 7. Ug mupadulong siya ngadto sa pagkalaglag. Ug ang napulo ka buok sungay nga iya nakita, kini sila mao ang napulo ka mga hari nga wala pa managpakadawat sa harianong kagahom. Apan ilang pagadawaton ang pagbulutan ingon nga mga hari sulod sa usa ka takna kauban sa mapintas nga mananap. Kini sila usara guna-huna ug ngadto sa mapintas nga mananap igatugyan nila ang ilang kagahom ug pagbulutan. Sila magapakigubat batok sa kordero apan pagadag-on sila sa kordero. Kay kini siya mauman ang Ginoo sa kaginuohan ug hari sa harian ug sila nga uban kaniya maoy mga tinawag ug mga pinili ug mga kasaligan. Ug siya miingon kanako, ang imong nakita nga mga tubig diin nagalingkod ang daotang babaye, kini sila mao ang mga tao ug ang mga panon ug ang mga kanasuran ug ang mga pinulungan. Ug ang napulo ka buok sungay nga imong nakita, kini sila ug ang mapintas nga mananap mao unya ang managdumot sa daotang babaye ug siya ilang pagalaglagon ug pagahubuan ug ang iyang unod ilang pagakanon ug siya ilang pagasunugon pinagi kalayo. Kay diha sa ilang mga kasing-kasing gibutang sa Dios ang pagbuhat nila sa iyang kabubuton, pinaagi sa ilang pagbaton ug usara kahuna-huna ug pagtugyan sa ilang harianong kagahom ngadto sa mapintas nga mananap hangtod nga matuman ang mga pulong sa Dios
Ug ang babaye nga imong nakita mao ang bantugang syudad nga nagahari sa mga hari sa Yuta. Babylonia. Kinsa man ang Babylonia, naay Old Babylon, naay Modern Babylon, naay Ancient Babylon. Ang Ancient Babylon, mao kadtong gitukod ni Nimrod. Pero ang Modern Babylon, nga gitawag ang Roma. Ang sungay mo kana ang mga hari na magakahiusa. Sa atong panahon, apa ni siya nakapugong. Kung mahumana ganin siya, bakwa na ganin nakapugong, pulig ni instant pulig yun siya nga maunay mong hari sa tibok kalibutan. Mo declare na dahil na sila sa ilang paggobyerno. Sa kagobyerno, one word, one government, one currency. Sa rekwarta. Mo na giingon dito sa Pilipos, panlimbasugi ang imong kaugalingong kaluwasan. Ban sa pagkahadlok o pagtulog. Imo na siyang paningkamutan. Nag-ingon sa Apostol Pedro, paningkamuti ang imong pagkatinawag o pagkapinili. Kay kung imong buhaton kini, dili gayod kamo mahulog. Ang katong wala ikaplagi sa basahon sa kinabuhi, itambok mo na nga ang atong pagpaningkamot dili na niining kalibutan na, kundili alang sa pagpangandam sa pag-atubang sana sa tao. Kung maningkamot pagkaaning kalibutan na, masayang kang bubiya ning kalibutan na maningkamot ka. O, Colossians. Ito mo nga inyong mga hunang-huna diha sa mga butangan na sa itaas o dili sa mga butang dinhi sa yuta. Maunay angay na itong buhaton. Kaya nag-ingon na ba ang Biblia? Diin gani ang inyong bandi, ito ang inyong kasing-kasing. Ayaw ka mo pagtapok o bandi ni ining kalibutan. Pagtapok mo bandi ato sa langit. Mauna nga kung ang imong bandi ito sa langit, tuwa ang imong kasing-kasing. So may bandi ni mo sa langit. Naa ang imong bahin, ang imong lakwan, ang imong tubanan. Gold. Ha? Bulawan. Matinaw. Murag bildo. Ang ato lang, gikinahanglan kita masaligon sa atong Ginoo. Abot gani ang pagkamadodoaon nimo, mawala ang imong pagsalig, mawala gyud kaniya. Ang kinay sa tao, mutuo kung makakita. Tungod kay gipaliklik na siya sa kinaiya sa tao, nga ayha pa mutuo kung makakita. Ulahan katong nagatuo. Wala ka kita. Oh, Hebrano nun si Uno og 6. Mo na siya ang pagtuo.